Higut na sa 499 ka mga bata ang natuli sa padayon nga Operation Tuli og medical mission sumala sa datos hangtod sa ikatulo ka adlaw Mayo 1, 2026. Kagahapong adlaw 107 ka mga bata ang natagaan og libreng tuli samtang 266 ka ngipon ang naibot sulod sa Abril 30 hangtod Mayo 1 ug 36 ka individual usab ang nakabenepisyo sa libreng tupi. Lakip sa kinatibok ang nahatag nga serbisyo sulod sa tulo ka adlaw mao ang 665 kang ngipon ang naibota ug 147 ka individual ang nakapahimulo sa libreng tupi. Ang maong kalihukan kabahin sa paningkamot sa lokal nga kagamhanan sa pagpalambo sa kahimsog sa komunidad. Ilabi na sa kabataan pinaagi sa paghatag og libreng batakang serbisyong medikal. Gilauman nga ipadayon pa ang susamang mga programa aron mas mapalapad pa ang sakop sa serbisyong panglawas. Diin gipahayag usab sa maong ahensya ang dako nga pasalamat sa mga barangay council sa barangay Nataban ug barangay Prosperidad tungod sa ilang ligoon nga suporta nga nakatampo sa kalampusan sa maong inisyatibo in the heart of changing lives. Kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News of M San Carlos, The Music and News Authority.